Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal magmatngo na sa iyang kanon ug kalihukan human sa mild stroke. Apan gusto gyapon kini nga mobiyahe ngadto sa Roma aron pagtambong sa blessing ni imahe ni San Pedro kalungsod-sulod sa lubnganan sa mga Santo Papa. Ryan Sorote, Suginlimi. Awa ng Diyos, I was still alive. Praise the Lord. Nanawat na pagbalik o mga bisita sa Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal human makagawa sa ospital niya itong Huwebes sa meging semana. Dako ang pagpasalamat sa Kardinal na nakasurvive siya sa mild stroke. Ipaubos pa sa laing CT scan ng Kardinal aron masiguro nga walay internal hemorrhage human kinigi atake. Which, according to the doctors, if I am not careful, there could be another. Yeah. Mato ni Vidal, talandugon gihapon ang iyang kahimtang o gikinahanglan kini nga magbantay sa iyang gipangkaon o mga kalihukan. Niatong Sabado, o sa espesyal nga misa ang gipahinungod ni Vidal ngadto sa tanang nabalaka o niampo alang sa iyang pagkaayo. Panginaot ni Vidal nga mabuhi pa kini og taas-taas sama sa iyang amahan nga miabot og edad nga usa ka gatos. Well, I do not know. Suppose I'm already old. But then I'm already 82. I don't know whether I will still live long. Although my father lived up to 103. Plano ni Vidal nga matugtan sa iyang doktor nga makabiyahe sa Roma alang sa blessing ni Pope Francis sa Mosaic ni San Pedro Calungsod sud sa lubnganan sa mga Santo Papa karong Oktubre 21 ang fiesta sa Cebuanong Santo. Ryan Sorote, News 5. Kay nagkaanam naman kataas ang teknolohiya karong panahona, gisampulan dayon sa Smart Communications, Inopub Media ug ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo ang lungsod sa Argao niini pinaagi sa digital tourism. Suginlimi, Leslie Caminade Vestil. Niatong Biyernes sa hapon gilusad ang digital tourism sa mga lungsod pinaagi niini. Masayran ang tanang mga historical background sa mga lugar pinaagi sa e-guidebooks application nga ma-download sa Android phones. Ang Smart Communications mo ay nagbutang og mga QR codes kung quick response code sa Unity Plaza kun Cabecera de Argao, ang sentro sa mabulokong kasaysayan sa mga lungsod. Gipasabot ni Inopub Media founder Max Limpag nga gamay na lang ang mubasa og libro kay na may mga e-books nga mo ikasagarang gamiton karon. Mao nga kun ang mga turista mo sa Argao, sayo na lang unya nilang matultunan kung asa sila manuroy dinhi og masayran sa bila ang kasaysayan sa matag dapit nga ilang suruyan. The information is important because it gives you context. You learn about the story of the place. Si Cebu Governor Hilario Junjun Dabidi III mapasalamaton ining maong kalambuan nang hinaot siya nga ang tanang lungsod unya sa lalawigan makabaton sa og digital tourism sama sa lungsod sa Argao. Kining digital tourism project is a perfect tool, really, no? Perfect tool kini para to bring tourists to Cebu to visit our towns, no? Sayod ta nga modern kairon ang technology, and then we are very proud nga nakasubay sad mi, no, sa ato nga teknolohiya karon nga mga bag-o na kaayo. Leslie Caminade Vestil, News 5. Formal nga gibuksan kaganihang buntag ang selebrasyon sa Senior Citizens Month sa Dakbayan sa Subo. At tol sa maong programa, dunay happy news nga gipaybaw si Cebu City Mayor Michael Rama ngadto sa mga lolo ug lola sa Dakbayan. Kung unsa ni Suginlimi, Andrea Patenya. Will be somewhere November or first week of December, mga kaigsunan. Mas mitamis ang pahiyom nilang lolo ug lola diyang sa tunga-tunga sa pakigpulong ni Cebu City Mayor Michael Rama kaganina atol sa opening ceremony sa Senior Citizens Month. Gipahibaw ni ini nga mahatag na sa kagamhanan sa Cebu City Hall ang ikaduhang hugna sa ilang financial assistance karong tuiga. Nakita ni dako kayo hatag nga mo financial ni Mayor Rama. Kay dugay inyong pagpaabot, ma'am? Dugay. Sige lang kay mo abot man gina. Nya. Ano na, salamat na lang kaya na ay among napaabot.
Gikatakda nga karong Oktubre 4 adlawng Biyernes ang distribusyon sa mga registered senior citizens sa Cebu City North District, samtang Oktubre 5 adlawng Sabado alang sa taga South District. Sa mga barangay hall ipahigayon ang distribusyon. 2,000 pesos ang ihatag sa matag senior citizen. Nasayran nga ang 4,000 pesos sa 10,000 nga yearly assistance na hatag na ni atong Marso ug ang nahabiling 4,000 pesos sa Disyembre na ipang-apod-apod. Gikan sa 58,000 ka mga senior citizens sa miaging distribusyon, misaka ngadto sa kapin 60,000 ang nasud sa payroll alang sa October distribution. Gipasalig sa OSCA kun Office for the Senior Citizens Affairs na siguraduho nilang hapsay ang ipahigayong distribusyon. We need the services of practically all the department heads of the different departments of the city government. So mauna ang sitwasyon. Giklaro sa OSCA nga kadturang nakasud sa June registration cut-off ang makadawat sa financial assistance karong buwana. Gilimpyuhan na sa mila ang payroll sa mga ngan sa mga namatay ug katong nasakpang nanikas. Gipasalig sab sa OSCA nga di makalapas sa COMELEC rule ang ipahigayong distribusyon nunot sa nagsingabot nga barangay elections. In fact, ako ning gisusi gyud. I was at the office of the COMELEC, the Commission on the Election, just to find out whether or not what bagyo'y mga legal implications should there be distributions labi pa nga na ay umaabot nga barangay election. And while I was having a conference with the COMELEC registrar, na among nakita na why prohibitions between now up to October 10. Pahimangno nila sa mga senior citizens nga di kalimtan ang ilang senior citizens ID. Kadtong mga masakiton ug di na makabarog, ang mga sakop sa OSCA maoy mo-deliver ni ini sa ilang mga panimay. Samtang kadtong di makakobra karong Biyernes ug Sabado, hatagan og 15 ka adlaw nga maka-claim sa Cebu City Treasurer's Office. Andrea Patenya, News 5. Wala mag-agad sa Priority Development Assistance Fund kung PDAF ang Department of Education sa mga magbabalaod, ilabi na nga sunod tuig, dako ang gi-allocate alang sa mga ahensya subay sa programang K-12. Kini ang gipahibaw ni Education Secretary Armin Luistro. King Perez, Suginlimi. I think you look at Gipaibaw ni DepEd Secretary Armin Luistro atol sa pagbisita kaganiha sa Sugbo nga ang iyang gihuptang ahensya mo'y makadawat sa labing dakong budget sunod tuig. Mukabat kini og 336.9 billion pesos. Kini ang hinungdan kung nganong wa sila magagad sa pork barrel sa mga magbabalaod. Maraming mga eskwelahan ang nagkaroon ng mga classroom, bagong classroom galing nga dito sa congressional initiatives, no? Our experience of those classrooms is very good, no? We don't have Dakong bahin sa mong budget, igahin sa pagpatukod og classrooms ug pagpalambo sa information technology facilities sa kapin 38 million ka mga elementary schools nunot sa pagpatuman sa K-12 program. Matod niini nga makatabang gyud ang bagong sistema sa edukasyon sa nasod kay dili tanan makatungha dayon sa kolehiyo. Pinaagi sa technical vocational courses, mamahimong semi-skilled workers na mga tinun-an inig tapos nila sa high school. What we want to do is to check with industry, for example in Cebu, what are the different levels that are required by our industry partners for the workforce, no? You can't all be managers, neither can you all be semi-skilled, no? So the only thing you need to do is to calibrate it so that you have enough semi-skilled, you have enough of the experts. Dili uyon si Luistro nga apilo ng primary ug secondary level sa anti-no permit no exam bill nga nagtinguha sa pagtugot sa pagtungha sa mga tinun-an sa tanang hugna bisan anaa pa kini utang. Matod niya nga kadaghanan sa mga estudyante sa elementarya ug high school anaa sa mga public schools din dunay no collection policy nga gipatuman. Dugang sa DepEd Secretary nga anay gipondohan ang DepEd nga mga estudyante nga nagtungha sa mga private school ubos sa gaspe. I am not sure how widespread is that problem in basic ed, no? Because if you look at the profile of students, 90% of elementary students are in public schools already. So you just have 10% of elementary students in private schools, no? Apan matod pa sa mga ginikanan nga dunay mga anak sa private schools,
Mostly sa private school, parents na ay mga work, pero dili man but pasabot ana wala sad sila maapektuhi sa crisis. Kaya naman guyuban sad nga di good na at that time sa ilang tingbayad wala siya available. Mao po na ako sa time nga ako'y nag-eskwela. Nagani usahay taas kog linya sa pila para lang magpromisore kay wala lagi ikabayad. At least mahatagan ganito o kanang extension taas-taas nga makakita o kanang dako-dako nga budget para di pud nugon pud biya kayong makahunong pud, di ba? King Perez, News 5. Gikasabutan sa Department of Education o Aboitiz Foundation ang pagpalambo sa Science Elementary o Technical Vocational High Schools. Gipirmahan ni DepEd Secretary Armin Luistro o mga kadagkuan sa Aboitiz Foundation ang usa ka Memorandum of Understanding. I think the opportunity here is for students not only to learn in the regular subjects, but at the same time to be able to get another vocation that they can utilize if they don't go to college. Ang Aboitiz Foundation nagsaulog sa ika-25 nga anniversary sa pagkatukod nini karong adlaw. Kapin 20,000 ka mga scholars ang napaeskwela sukad sa pagkahimo sa maong foundation niadtong tuig 1988. Gipresentar kaganina ang mga scholars nga mo-represent sa Pilipinas sa umaabot nga World Robotics Olympics karong Nobyembre sa Jakarta, Indonesia.